Basta ako, Miskan Unsaon pa nimo og Libak og Pagdaot sa Laing Tawo, I'm not care. Ikaw ba? Nakadungog lang gani ka sa istorya? Miskag dili pa ka sure ball og tinuod ba? Nang hinginit na dayon ka. Murag yun ka og solar system. Kana bang willing kaayo kang mahimong source sa tanang information? Unya, paspas pagyud kaayo ang imong dissemination. Paspas pa ka sa PLDT connection. Maong diha gyud ko ni believe sa imuha. Kada bang imong talent nga og naa kay mabasa nga post sa Facebook or naa kay mga chika nga imong madunggan sa miskan asa nga grupuha nga imong matungnan? Activated dayon ang imong mata og dalunggan. Naagyud kay focus and very attentive sa mga detalye miskag wala kay kalambigitan. Lupig yun nimo ang mga stenographer ug ang mga secretary. Lupig yun nimo ang recorder kay alert pa kas grab nga mo deliver sa ako ang order. Lami ng imong talent kay bahalag walay nilungat, bahalag magkapasmo-pasmo. Willing gyud kang sakripisyo, makakuha rag info para itapik sa mga tawo. May untag insakto, dili ra ba? Sagol scam o budol-budol man ang imong ipang istorya. Maumangutana lang ko. Mangutana lang gyud ko. Unsa di ay makuha nimong benepisyo anang imong klase sa trabaho? Mangutana lang ko ba? Pwede ba nang mahimong skills o mga playtas gobyerno? Kay willing jud kong maka-learn. Ay, sorry. Dili day ko ganahang mapareho nimo. Tiguba og reputasyon sa laing tawo. Kay ingon ra bagyud sila. Ang tawo nga nakafocus sa kinabuhi sa laing tawo. Lisod kuno kaayo nila makabot ang pag-asenso. Halaoy, kakuyaw man day ana no? Hala sige. Padayon pa anang imong bisyo. Magsudong radyod ko sa resulta nimo. Basta ako, miskag unsaon pa nimo og libak og pagdaot sa laing tawo. I'm not care. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.